So, Syekhul Islam Ibn Taymiyah rahimahullah, na inindua niya. Ketiga na, ruziqal huda man lil hidayati yas'alu. Na aya siya butro na gyang kay niya mama na haris tanto amana namar sa kasabutan yan ko benar. Ito na tanda. Aya tanda na sa gyang kanan amasa na miyakadakdak la ulama asala kau kay Syekhul Islam Ibn Taymiyah rahimahullah. Adna mga Asy'ariyah, adna Mu'tazilah, adna salakawsan ang mga grupo na gumada kala ulama kuma sa Ibn Taymiyah rahimahullah. Ugid na si Ibn Taymiyah idalagi diyan at kilala, tanyag, sikat, agyang kanan amasa nas kanyan ikikilalaan na pagawid ko Ahlus Sunnah wal Jamaah. Na ronon sumyangur agyang ko to mama. Na kailangan nasiko ka pangilay tanong ko benar na pemimili tanong sa pagisiyan tanong ko agama tanong. Basta ay pagisya ka na pantag sa agama, na pemimili ka sa pagisiyan ka. Pangilay ka sa kapagisiyan ka. Ang kayo no, kagiging kayo ni suy pagisiyan ka na agama. Na pangilayan nyo, pamimili ka no sa pagisiyan nyo ko agama nyo. Benar na madakala ulama. Ugid na sumang ulama ng barang-barang. So mga mufti ng barang-barang. Ad na mga ulama ma'ruf kilala siran sa tanto ang maluwag siku akida. Tanto ang maluwag siku kakakapatiran ko akida. Imanto. Yung ko tumama na inibagak yan sa mga Asy'ariyah. Inibagak yan sa Mu'tazilah karusum yung ki Ibn Taymiyah rahimahullah. Agina ni ka pangingisya. Gina ni ka pangingisya. O kabaya ka di ka keberga narukap sungko piu-piu alim. Katawan ka ma'ruf stricto siku agama. Na tabiya makasanggibu tabiya. Na adna mga tao agi mangingisa na kenaba ayan yang kapagisa na pengilay sa benar. Kenaba langun a pengilay pagisa sa masalah hukuman na berpengilay sa benar. Tonetos. Adna mga tao asiko ka pengingisiran sa hukuman na paganep suniran upama miserakan. Masembagakan na malumya surang kenabar kanyan kuan tanaw to nabar kanyan fibor agit wasembag na pagisip man sa katawa ulama nagupun sa sembag wikadwa alim ang maluwag si ko akida maluwag si ko kapangista nagiti ko yang kayno kagya fibor kanya maluwag ya kata ba pero ko ba gumiraw ka so kamaulid na bid'a nasambi doon nanan misip man ro sa sabala na pangilay sa maluwag ang mga ulama narupagi siya napamakay niyan ating katay bagi bayalim maana dalik akan na bagi mangilay sa benar ugi na aya pangilay niyan nanto na sa kukuman ama kaaayon sa giyang kotwa baya aginaw niyan natosin niyo kailangan na subaya ginawa tano na maruran makaayon ko kabayaw Islam. Kanaba so kabayaw Islam narutano pakapungunot pakapagda ko kabayaw ginawa tano. Kamya kadakdakal tano aki nang bida-bida tano sa kabaya ginawa. Nagupon so Islam nasita no pakunot ko kabayaw man sa man tano so Islam. Isya mo madakal Islam. Sa kitano busina nya dadakal. Na malo nyo mampikira. Aso Quran tano nasita no pakaunot aso akida tano nasita no pakaunot ako uman ibaya ginawa uman isartan nasibur katano na ana kaya dakla kida ito no kay matugan ora tiad penakida ito to na adon penakida bat ina adon penakida bat asyo minda kala kida na para may sa isa so akida tano na pala tano si magda ko kabayo Islam hindi desisyon Islam na gitun para di kap kebrigi tamam